Mga igsuon, kagahapong adlaw ra gyud ingon tag nag-viral ang kanang video ni NBA Celtics coach Joe Mazzola nga nagkuan siya kanang before sa ilahang practice or before sa NBA games, in silence, magtuyok-tuyok siya sa court nga nagampo sa Santos nga Rosario, no? And by the way, ang NBA season karon nga bag-o lang na-conclude, ang champion is Celtics, no? Mga Celtics. Boston Celtics. Unya, sa usapod ka video, gi-interview siya sa ambot kahato kung unsa to nga klase nga interview. Gipangutana siya sa interviewer kung niadtong tungura nakita ba niya ang royal family. Royal family. Tubag ni Joe Mazzola, ingon siya, Jesus, Mary, and Joseph. Ning katawa ang interviewer sa iyahang tubag nga pag-ingon og nakit-an ba nimo ang royal family? Nya iyahang tubag kay Jesus, Mary, and Joseph. Ingon ang interviewer, no. The prince and the princess of Wales. Sa England ba, no? Nga mga sani ang monarch. Ayun pa. Yun siya nga tubag ni Coach Joe. No, wala ko'y nailhan nga royal family gawas kang Jesus, Mary, and Joseph. Nakatawa ko sa maong interview tungod kay, mga tao ngayon no, nga inila kaayo, sikat kaayo. Pero sa usa lang ka diha lang sa interview mismo, mura ba og makaingon na ka nga dayag kaayo ang iyahang pagtuo o gawas niya na makita nato kung unsa gyud ang, I would say, kanang unsa ang sentro sa iyahang kinabuhi. Ang iyang giila ra gyud nga royal family pananglitan mao si Jesus, si Maria o si Jose. Mga igsoon nindot kaayo ning ingon tag panigingnan o sumbanan alang kanatong tanan, no? Ang pangutana gyud siguro gabase sa ato ang ebanghelyo karong adlaw mao nga unsa man gyud ang labing dako nga bugtong bahandi sa atong kinabuhi karon. So what is that soul and the greatest treasure that we have in our lives at this very moment? Siguro kung pangutanon ta ana, makaingon gyud ta, bitaw no, unsa gyud kaha. And I think it is an invitation to all of us to gently confront ourselves. Ato gyud sigurong pangutanon ng atong kaugalingon, bitaw no, unsa gyud kaha. And the gospel today, ang atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo sa iyang padayon nga pagpanudlo sa Sermon on the Mount, nagpahinumdom nga kung ang bahandi nga atong giila nga bugtong o pinakadako mao ang bahandi dinhi sa yuta, murag dako kayo na nga sayop. Nganuman, well, matud pa niya, musugod kag sa dili, kutkuton sa taya, kutkuton sa anay, unya, makawang lang ang tanan. Kahinumdum ko sa ako ang uyuan. Kini akong uyuan, maayo gyuding tao, buutan. Unya, kining towards sa end sa iyahang pangimpliyo sa gobyerno, kanang nabitaw siya habit nga magtigom siya. At tuuna pa, may man naman siya magtigom, mga sensilyo, ana. This time, ang iyang gigamit nga alkansya,
kanang say tawag aning kawayan, no? Nindot pa jud kay kawayan nga dako ba? Mura bitaw kanang sige nang kawayan bitaw nga gihimo murag tuod sa bana. Tuod ba na no? Guod, murag guod, wapo. Nya kada uli niya gikan sa opisina o gikan siya gawas, una siya'y 500 pesos. Wala siya laing isulod, 500 pesos lang yun. Bag-o pa lang tong kanang yellow nato nga kuan bitaw, nga 500 peso bill. Muna yang isulod dito. So, milabay ang duha ka tuig, una pa ang iyahang retirement, sure na siya nga during his retirement sa iyahang 65th birthday, naagyod siya'y inguntag enough gyud nga kwarta aron nga maka-celebrate siya no sa iyahang birthday kay di pa man gyud diha makuha ang iyahang inguntag retirement benefits. Apan sa excited na kay siya anang adlaw nga iyahan ng gubon o sana bukon ang iyang alkansya. Sa dihang iyahang pagbuak karon sa alkansya, ang iyang nakita, mga 500 bills man gyud pod hinoon atong iyahang gipangsulod. Apan ikot-kot gyud hinoon og bukbok. Grabe jud. Nadismaya jud kaayo nga akong uyuan, no? Makaingon gyud siguro ta, sus kasayang. Sayang gyud. Di na magyud to madawat kung imong ipalit o ipakambyoan sa Central Bank siguro kay may man kayo mo kot-kot gyud ang bukbok, no? Halos gyud na hurot. Do naman tingali iyahang inguntag na salbar pa pero jutay na lang gyud kaayo. Well, it is a lesson not literally nga to na dungog sa ebanghelyo karon, no? Abtik pa sa minatad ning mga anay nga mo bukbok nga mo kutkot sa atong mga bahandi nga yutan-on. But then minguntag sayang. Then kainguntag there is also a lesson that right on our face mismo sa atong atubangan giingnan kita. The lesson is tan-awa ra gud dili gyud na siya mao ang tinuod nga bahandi. And so Jesus karon si Jesus iya kita nga gigiyahan, no? Jesus directs us to what is real treasure. Nga ang atoa gyud di ay nga tinuod nga dako ug bugtong nga bahandi mao ang Dios. For only God can satisfy the heart. Ug kun mao na, then we can be like Coach Joe Mazzulla. Kana bitang with all confidence, with all boldness, makaingon ta nga this is it. God alone. Munang ingon ni Santa Teresa of Jesus, God alone suffices. Diyos lang, igo na. Doon ako'y nahinumduman nga kanta, which we are all familiar, no? Familiar kay taaning Tanging Yaman. Ang Tanging Yaman, gi-compose ni Father Manoling Francisco niadtong 1986. Anya nahimong popular kayo nga kanta sa mga liturhiya sa Santos nga misa. Ingon man do na pagani usa ka film, no? Movie nga gihimo nga sa samang title Tanging Yaman. Nindot ra gyud kay ito nga movie, no? Si Gloria Romero. So, dunay duha ka linya sa maong kanta Tanging Yaman nga nindot kayo nga makaingon ta nga unless you have this kind of awareness on a daily basis sa adlaw-adlaw, di pa gyud ta makaingon nga ang Ginoo mao atong bugtong o pinakadako nga bahandi. And nakita nako ang duha ka punto. Ang una, ingon siya,
ika'y hanap sa tuwina, nitong puso, ikaw lamang ang saya. Sa ganda ng umaga, nangungulila sa'yo, sinta. Now, imagine pag mata pa lang sa buntag, kung laing butang ang ato ang musulod sa atong hunahuna, kung ato ang mga buluhaton dayon, atong mga concerns, atong mga problema dayon ang atong musulod sa atong hunahuna, I think we need to, again, to reconstruct the way we relate with God. No? Na siguro yung problema. Pero nindot yun kaayo, na kung may kaingunta, kung ang Diyos ang aking tanging yaman, siya ang hanap ko sa tuwina. Nitong puso, ikaw lamang ang saya. You're my only source of joy. Sa ganda ng umaga, nangungulila sa'yo, sinta. No? Murabaog, sa buntag sa'yo pa lang, ang kasing-kasing, ang dughan, kanunay nga naghandom sa presensya sa Diyos. Sa second stanza, nindot pagyapon kaayo, ingon siya, sa kapwa ko, ika'y laging nadarama. Magkinimuni akong ganahan. Sa iyong mga likha, hangad pa ring masdan ang iyong mukha. Nindot kayo. Too beautiful, no? Nga, if we have God as our treasure, di na ito ma-describe ang katong kalipay. Nabisan gani sa mga yano o ordinaryo nga adlaw-adlaw nga atong kasinatian, kung siya ang atong bugtong o pinakadako nga bahandi, then we long to see His presence in His creation. Nindot kayo mga igsoon nga maoy maoy attitude sa ato ang kasing-kasing sa matag adlaw. Busa mga igsoon atong pangayoon sa Ginoo nining Santos nga misa nga mutubok kita sa maong diwa. The love of the greatest treasure, dili nga yutan-on, kundili ang Ginoo. Amen.